Nangingon na nga akong mama ba. Nga, kana daw nga akong igda kung ako pa nang giyagbat sa gingan. Naanto ko'y agi. Nang karon, na ako din sa gingan. Kay, pagdala kong unlan, dala po kong habol. Kaya akong tumanon lang niyang gusto. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Matutas ng mga shoutout, no? Shoutout kay #bahay ni Uncle, kay Sir Orlando Roque. Shoutout ni mo sir, no? Og sa ako pong mga fans, no? Sa akong mga supporters kay Joan Sigusio Di Juan Marson, shoutout kay Maria Balutira, shoutout, no? Salamat kayo sa pagkatawa kanunay kang Minchi Dahoya, kang Saranghi Vlog, kang Juanero Queen Janrel, shoutout kay Janine Auxilio, kay Generica Silva, shoutout ninyong tanan diha, og kang Bingo Minal, og sa tanan nga member sa Carmen Dabnor Vines, shoutout ninyong tanan kay Dr. Titre, kay Undot, Juniper Kiamko, kang Melvin Manait, kang Rains Vlog, kang Maglitong Bisaya, og kang Reski Bagaho. Og sa tanan nga wala na ko mention, no, salamat kayo, palay lang mo nga magtanaw og mag-comment, no, salamat kayo kay ma-shoutout ta mo sa sunod video, og daghang salamat. Bye bye.